So karon mga bay ni balik ta diri kay Sir Jan kay atong i-full weld ang atuang tambutso nga sinumpayan mga bay kay bisag unsa og diskarte mohungaw gid siya mga bay, grabe. Daghan na kay og gibutang diha murag nuog man siguro na mahilis man gyapon. So ato ang big elbow unsay ma-suggest niya na mga bay, dako-dako gid mga bay. Goods ra kani siya gamiton mga bay, di kani siya matukaan or ma-over unsa ba kaha. So na siya dyan, so shout out, nagtrabaho siya mga bay na nagpasumpay saya og swing arm, murag di ko sure pang kwanto nga motor, murag badja. So dara grabe hungaw gid siya mga bay, bati ra ba kay siya dinaganan kay hungaw. So karon ato ang ipa full weld ni para nga goods na siya mga bay. So ato yung gibalikan diri si Sir Jan mga bay kay diri man siya ihagi trabaho. So kana ato nang sugdan mga bay, let's go. So karon mga bay, muna niya to ang final gid nga plaster sa ato ang elbow. So nabalik na to dito kay Sir Jan. Ito napatirahan gid dire katong sumpay. So goods na siya. Dayon ihang sound check atay padungog, so GoPro gid akong gigamit para nga mas maklaro na to yung tingog mga bay. So muna na yang andar, nakadagan lang ko kadali sa balay kasi balay man gud saba kay na music. So dito na mag-testing. So muna na yan tingog mga bay. Buo na kayo. Oh. So muna na yan tingog. So basa pa o tubig. So ano yan tingog mga bay. So muna hindi lang nato tapuson ng vlog. So salamat kayo kay Sir Jan sa iyahang paghimo sa tong elbow. So kung gusto mo magpa elbow dito mga bay o mga motor, kontaka lang siya. So muna iyahang page. So i-PM lang si Sir Jan, so matik siya mo reply. So mo kalkal po siya og pipe. Then kung kalkal na po siya pabalot nyo og stock, mo balik yapon sa stock. So kamo na bahala sa pilay pangayo niya sa inani pang Reader G, iyang pangayo sa kuha ni
is 1,500 magpa big elbow. So dako gini siya nga elbow mga bay, kay ready to 56 din siya mga bay, kay na ako gi-order ng 56, so maka 56 ni siya para makita na to kung asa gid ang diferensya ni sa piston bigid pag rebore nga mawala ang aso or basin pabuban pag ginato gamay atong cam. Siguro atong cam sa ni si 5.8 man, i 5.7 ako, so kuhaan na mo gamay dayon. Mura man siguro na, wala na koy na limtanan eh. So kita-kit sa sunod vlog mga bay. So mga bay, natay insert nga video about sa tuang pagtaod sa tuang serbato nga double mga bay, high and low. So kita ora na to siya relay. So ato na lang i-share diri mga bay kay atong DIY. Let's go. Is na to nga atong kauban diri nga tutorial tag magtaod og serbato. So kuning 30, nakita nyo ning 30. Muna siya ipadulong sa positive sa inyong battery, katong gitawag og katong pula diri oh. Kini oh. Dira ninyo siya attach ng 30 ha, kini. Gets na ninyo. Dayon, padulong gid pre. Kani dayong 85 ug 86. O di kina sa mga limbo mga bay, 85 ug 86. Depende na sa inyo, basta dito na sa serbato nyo i-attach diri oh. Kini oh. Muna yung sa linya serbato nga. Bahala magabaliktad na siya, wala siya problema. Ako na lang isang gitao daan eh. So, ako lang i-explain. Kani din nabilin nga 87. Kani na nabilin 87. Kani 87 sa tunga mga bay, wala na siya. Pwede rin sa gili gamiton bisag 5 ka kanang 5 pin. Yan pwede na mo gamiton tinira ang babaw. 87A maning ubos, 87 ning babaw. So kaning 87 dili din mo siya attach sa positive pod sa serbato. Ani positive sa serbato. Dayon ang body ground ani mga bay matic na nga nakuha na nato diri oh. Kani mo man body ground sa to serbato diri pre. Kita mo ni siya body ground daan sa to serbato. So kung attach man ta diri sa 86 ug 85, so na diri ang body ground nila. So, isa na lang yung mga attach diri. Kanina lang 87. I-attach mo positive sa battery. Ang ground din ani, pwede rin mo i-body ground ni mo diri mga bay. Ang ground aning sa serbato. Bisa na. Oh, bisa na asa nga body ground. Diri ba niyo butag body ground. Ay, tignan mo. So, inanaon na sa mga bay pagtao na dali ra jud kay na siya magtao og serbato. Usa kiniya positive sa battery. Kaning 85 ug 86. Padulong ni siya sa switch diri sa aning horn niya nga original. Ang nabili niya 87, ibutan niyo sa positive sa serbato. Ngayon, ang ground aning sa serbato ninyo na mag-ground. Di rin may iba di ground na yun. Matik na siya. Butingog na siya mga bay. Kanya, testingon na to ha. Ipaslag na nato ni. Kaya ako naman hindi kuhan ganina. I-wiring naman ako ilaan. Hindi kini siya, diripod sa sakit mga bay. Kini sakit po niya. Di po niya mabaliktad niya siya. Kung si cluster kung 30 mo, dito siya, di na dito siya. Oh. May bakante bilin isa. Di na gid mo usab. Oh, yung usab. May bakante bilin isa. Wala din kita o na. Yung kalay-layo, diba? Sige, ground. Sigaw na itong sigaw na itong kaugnahan. Ayun, yung antas na. Na. Kini, muna siya sa battery. Iyon na to ha. On. May sirbato, wala pa na po nito. Wala, piti-piti lang rin yun. Connect na ko niya sa battery. Ito. Ayun, siya. Suga lagi ito ba? So, muna to siya. Ang kaning relay, paano rin siya, bali i-bypass niya ang kurente para mukusog ang horn. Dili siya mo-off bitaw mga bike. Okay? Kung wala na siya relay, dili ni maningog yung mga serbato. Kung wala na relay. Yung technical trick na gino ayaw yung pinikita. Oh, kani, di gini siya magdikit dapat. Kaya magdikit ni impasin yung kabuhayan. Sunog yung fuse. So, matik na. So, kini atong stock horn, ato po na yung patingogon gihapon. Wala na siya. Kani siya, wala na ni siya, di na ni siya magamit. Kani, mandikit na. Kani, putlo na to nila para wala na ning wire. So, mura na mga bay ha. So, gamay ra kay itong tutorial. So, at least, katuray yung sundon ng itudlo, makapatingog na magserbato mga bay. Yun ang maglisod.